pagkanindot kayo sa pamati ba. Puro paglasang. Indot yung hangin dire kay presko kaya ba? Dako kayo na pud nga kahoy nga. Dako na o. Balulaw nga kahoy. Natugas pa no. Muna gihinluan na mo tong niagyo ni hawa na kayo. Tugas pa manghigala. Kanindot gyud siya og bahinluan. Mano Na. bahinluan na to niagi. Nindot siya kag straight mo gud yung tubo. Tanawa, Sa taas, limpyo kayo ba? Limpyo kayo tanahon. Muna ang mga kahoy dire among panghinluan parang mga ingon anak malimpyo nindot kay tanahon. Napay dako o. Napay dako. Pa to dako. Hinluanan pa pud gay ito utro. Ito, kahoy nga dako kayo, kahoy nga dabo-dabo. Hinluanan pa. Hinluan na mo ni karon parang ingon ani kahawan ba nindot kay tanahon no padung babaw. Hindot kay tanahon ang kahoy basta hinlo. Nay pud isa dabo-dabo. Ning hinluan. Amo tani kanindot kung mahinluan na kanindot kay tanahon. No, mga duha na ka tawo no iba di na ni paano isa ka tawo no mga duhaon siguro. Dako kayo ba na? Na, Awarag na. takugay kayo. Napoy kapi. Na kapi. Ano yung ano? Yang tunok, Yang kuwawin sa kapi. nang uway nga kapi na. Grabe siya tunok. Tunok, grabe kay tunok na. Hawa na kayo. Tabangan na mo hinlo. Nahawa na kayo. Na mga laya na ng mga dahon nga nagkapot. Na katong sa babaw yun na mga bagon, mga wa na na, mga laya na na. Laya na na. Limpyo na dire. Hindot na kayo suruy-suruyan. Ang mga kahoy. Ingon na ni mahitabo basta di mahinluan na. Tawa. Namatay, sayang kayo. Sayang kayo. Na tanawang. Basta dili pa siya mahinluan nga gamay pa, inani pa siya kadako nya kaputan na siya bagon, matay gid siya. Patay oh. Sayang kayo. Tanawang mga bagon sa Tanawang babaw. Tanawa oh. Kabi kay bagon. Mga bago na. Na muna nga bagon. Gikaputan na siya dito sa tumoy. Munang ang iyang dahon mga bali mga tangtang ba. Sayang kay kayo. Oh. Sayang kayo. Ang style na mo dire magpakapot mi og bagon sa kahoy nga kanang bitang dili kayo hardwood kanang dili kayo gamit ba. Para nang mga balulaw, mga humukon na mga ani ug uban pang mga klase sa kahoy kaning mga katong pwede akon tong angilan. Pwede to namo siya pakaputan og bagon. Pero kaning ani mga hardwood manggod sayang, talagsan na lang ra ba. Kay tanawa ra kung babaw oh. Tanawa grabe kayo kuan bagon. Mulang hinluan kay may na lang. Makapuli aning nalaya oh. Dini mao ni ang kuan. Kahoy nga ituman. Pare-pareha pud ni sa kahoy nga kamagong. Itom kayong kanana kanang yang lawas. Ang kahoy ani itom. Murag sungay sa kabaw. Atong paksian gamay o kuan. Tanawa gani panit. Paksian na to gamay. Tanawang panit na itom. Itom ang panit oh. Mao ni ang gitawag na mog ituman. Pag musuroy mog lasang dapat tindot yun magbutas kay preani oh. Tunokon kayo. Mao ni siya ang paluwa sa anibong. Niya pa oh, isa na. Tunokon kayo. Gagagmay kayo tunok niya dali ra ba siya mabali. Mao na pag matunok ka na niya mabali dito sa ilam sa imong tiil, sakit kayo. Labi na og alergihon ka og panit di. Pastilan perting sakita. Mao ni iyang lawas. Anibong na lawas pa lang niya, grabe na kayo og tunok. Duha ka buok na isa na pag-iisa. Kanang yung tawas no? paluan niya noy. Nasa ubos na. Man, paluwa. Nay gamay dayo. Nay gamay pa nga anibong oh. Grabe kay tunok. Wala matunuban nimo.
bisagat sinilas ka or masagdahan na nimo kay dali ra man gud siya mabali. Kining isa taas kayo nga anibong oh. Padung didto gis babaw.